Paliog manindog. Holy Mary, now we crown you, O Lord Queen of all our race. Noble Virgin, be our tribute, win your love and gain us grace. Ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga kaigsuunan tungod sa gugma sa Dios, aniya kita karon nagkatigom aron pagdayeg paghimaya sa atong Ginoo, pinaagi sa atong pagpasidungog sa atong langitnong inahan sa kahupayan. May atong inumduman nga dili si Maria ang atong gisimba, kundi ni ang atong Dios nga makagagahom sa tanan. Apan tungod sa paghigugma ni Santa Maria sa Dios, wala siya mubalibad sa plano sa Ginoo nga luwason ang tanang katawhan. Busa tungod sa pagsugot ni Santa Maria, ang saad sa Dios nga kaluwasan natuman diha sa pagkatao sa iyang anak si Jesus. Sa diyang nagsugod na si Jesus iyang gimbuhaton, diha usab si Santa Maria naghatag sa iyang inahanong pagtagad. Mao nga si Santa Maria mao ang gitawag nga beren sa kaupayan. Sa pagdangup nato sa atong inahan sa kaupayan, kita nagtuo ug naglaom nga sama niya maangko nato ang kadasig sa pagsunod sa kabubuton sa bunga sa iyang tiyan nga si Jesus. Mangluhod. Aron ang ayan kita nga mudayeg ug pasalamat sa Dios. Atong usisaw ng atong kaugalingon kuyog sa atong mahal nga Berhen. Mangayo kita sa kaluoy, kalinaw, pasaylo sa atong Dios. Tanan, Ginoo kong Hesukristo, nagabaso kami sa tibuok namong kasing-kasing. Tungod kay nakasala kami kanimo, ug naligot-got kami sa tanan namong mga sala. Tungod sa kahadlok, mawala namo ang langit, ug tungod sa sakit sa tungod sa kasakit sa impyerno, apan labaw sa tanan, naigugma kami kanimo, among Dios. Nagasaad kami sa paghimog penitensya o sa pag-usab sa among kinabuhi. Amen. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagawm sa tanan o pasayloon sa atong mga sala
ug dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mama Maria, kami nagasalikway sa among kaugalingon nga nakanimo mahal nga inahan. Aron tandugon ug ihan sa imong espiritu. Mama Maria, salamat kaayo sa pagtawag nimo kanamo sa among karong pag-ampo sa rosaryo. Ug palihog pahulama kami sa imong puti nga kasing-kasing aron mapuno kami sa Espiritu Santo. Ug salamat usab sa gasa sa kinabuhi ug mga grasyang imong gibubo kanamo matag adlaw. Ug palihog uban ni kami sa amo karong pagrosaryo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa among pagrosaryo. Mama Maria, beren sa kaupayan among ampuon kining rosaryo ug amo kining ihalad kanimo alang sa tanang katawhan nga mauswagon unta ang atong pagpuyo sa kalibutan, inubanan sa atong pagtuo o paghigugma sa atong Ginoo. Mito ako sa Diyos nga mahan nga magagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, nikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahan, nga makagagawang sa tanan, gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, o sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Ama namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual wasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Ug karon atong pamalandungon ang mga misteryo sa kahayag. Ang naunang misteryo sa kahayag mao ang pagbunyag ni Jesus sa suba sa Jordan. Mama Maria, palihog ipadangat ngari ka namo, pinaagi nining misteryo, ang hiyas sa hingpit, nga katumanan sa kabubuton sa Dios sa tanang panahon, o ang grasya sa mahinangop kang Jesus sa bugos. Salamat, Mama Maria, amahan namo nga naas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunual wasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya,
ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dala ang tanang makalag ngadto sa langit, ilabi na kadto nagkinahanglan kalayo sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kahayag, mao ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa Kana. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo pinaagin ini misteryo. Ang hiyas sa malahutayon nga pagdangop sa Dios ug kanimo, ug ang grasya sa pagalagad sa atong Ginoo uban kanimo sa kanunay. Salamat, Mama Maria. Amahan namo naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan, wasa kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dadala ang tanang makalag ngadto sa langit. Ilabi na kadto nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikatulong nga misteryo sa kahayag, mao ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo pinaagin ining misteryo, ang hiyas sa paghigugma sa simbahan, ug ang grasya sa pagpuyo ug kinabuhi sa paghinulsol. Salamat, Mama Maria. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylo a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Ugdada ang tanang makalag ngadto sa langit. Ilabi na kadto nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikaw pat nga misteryo sa kahayag, maong pagkausab sa panagway ni Jesus. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo. Pinaagi nining misteryo, ang hiyas sa paghigugma sa simbahan, ug ang grasya sa pagligon sa atong pagtuo. Nga si Jesus mao gayud ang anak sa Dios, ang atong manuluwas ug mag-aabag sa tanan natong kahimtang sa kinabuhi. Salamat, Mama Maria. Amahan namo naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayuta maingon sa langit. Ang talan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa, luwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dala ang tanang mga kalagadto sa langit. Ilabi na kadto nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kahayag, mao ang pagtukod sa Santos nga Eukaristiya. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo pinaagin ining misteryo, ang hiyas sa relihiyon, ug ang grasya sa paghimo sa among pamilya nga usa ka Eukaristikanhon nga katilingban. Salamat, Mama Maria. Amahan namo nga naas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karungadlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya,
ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mga kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mga kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mga kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among masala. Luwas na kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na katunag kinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Maghimaya karay na, inahan sa kaluoy. Kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo. Mga iliin lang mga anak ni Eva, nagapanghupaw kami nagaagulo, ug nagayla kami ning walog sa mga luha. Nanamong magalampo, ilingi mo kanamo kana mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo kanang imong anak nga si Jesus, amahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghup, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami usang tanginahan sa Dios. Aron mahimo kaming takus sa mga saad ni Jesucristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi siyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Nakadangat alang kanamo o mga ganti sa tunayng kinabuhi. Itugot na ngamuyo kami kanimo, nga na nagpamalandong ng mga misteryo. Sa Santos o Yamot nga Rosario, sa Bulahan nga Birhen Maria, makasunod kami sa ilang gipasabot o makapanag-iya sa ilang gisaan. Pinaagi sa Amaong Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Pagampo sa Nubena. Karon atong ipadangat ang atong mga pangamuyo sa Dios pinaagi sa atong mahal nga Birhen sa kahupayan. Supplication tanan. O Maria, among inahan sa kahupayan, masaligon kami nga mudangop kanimo. Mga anak nga nagsubo, nakailak ka sa mga tawhanong kasakit, tungod sa pagduha-duha o pagkaisalaag. Gibati mo ang among kasuod ngadto sa mga naulawan o nagkaguliyang. Sa mga nalisang o mga mahuyang, sa mga ikaw na malandong sa tanang butang sulod sa imong kasing-kasing, himuaw sab nga kami makasunod sa imong pagkamasinugtanon o kamanggihatagon. Ihatag ka na mo ang pananaon nga makapakita sa plano sa Dios, kung anaa kami sa mga pinakamangit-ngit nga takna. Ihatag ka na mo ang kusog sa pagsunod sa iyang balaang tuyo, hangtod ngadto sa tiilan sa krus. Sa imong paglakaw sa pagtuo malipayo nimong gidawat ang Ginoong Yesus, ang bunga sa imong tiyan. Ug sa linagbasan mong kasing-kasing, gisud-ong mo ang maong bunga sa ibabaw sa kahoy sa krus. Ipakita ka na mo ang tinuod na dalan diha sa kalibutan ng kalipay o kasakit. Kung kalusa ang paghunong o pagundang mo'y labing sayon. Kung kanusa ang paghandom o pagkuyo diya sa among makasakitan,
daw kasagaran na lamang kini. Kung ganusa ang pagpasidungog namo sa among mga kalampusan makatintal, kung ganusa magsugod o pagluya ang among mga tikang, ug ang among padungan, daw mawad-an ag katuyuan. Nang umatamis nga inahan, guliti kami sa kamot, uguban sa imong inahanong pag-alima, hatagi kami sa bag-ong dino sa imong anak, pangaliyahi kining among ipadayag nga panginahanglanon. Sama sa bulawan diha sa hasuasuan, ug sama sa kabataan nga gidisiplinahan, ipakita kanamo ang kahulugan sa pagpasakit. Tinuod gayud nga dili matukib ang imong pamaagi o Ginoo. Nagagulo kami sa among tawhanong kahimtang. Tuloy kami sa pagpanalangin, dili sa pagsupak. Sa pagpasalamat, dili sa pagpanulo. Sa pagingon o oo kung masakitan pag-ayo. Kayuban kaniya sa among pagkasalaam. Kami na kaplagan sa kawad-on maangkon ang tanan. Sa kamatayon ang kinabuhi, hinaot-unta nga ang kasakit o pagkabanhaw sa imong anak, maglig-on o maglamdag namong tanan. Amen. Katilingbanong pag-ampo alang sa adlaw nga tanan, biren sa kaupayan o ginahan sa simbahan, tanawa ang imong mga anak na nagatigong dini sa katilingbanong pag-ampo, sa pag-abot sa Espiritu Santo. Ikaw atuwa sa taliwala sa mga apostolis, nangamuyo kami imong mga dibuto, nga ang maong espiritu maglingkawas unta kanamo sa tanang kalisang o pagbinuwagay sa among kaugalingon ug sa usag-usa. Sa imong presensya iya unta kaming ayuhon sa among mga samad, tungod sa walay pagsinabtanay, sa kangit-ngit sa among kasing-kasing, o sa pagduwa-duha, dugtunga ang mga gahong, ang mga nabulag na mong mga kaliwat, o gupaya ang nagmulmul ng mga balatian, tungod sa among pagka-indiferente, o sa among pagka-arugante. Himua ang makatunan namo, gabaslan namo, o kaayo ang daotan, pasaylo ang paglutos, gugma ang kaligot-gut. Sa among pagsapupo sa mga tinipak sa among nangabuak na panagdait, tabangi kami o tagai kami pailog sa pagtukod pag-usab sa bagong templo sa Ginoo, ginha birni kanamo, kabigang among mga pamilya ngadto sa Yanong Nazaret, o hinuang tagsatag sa kabanay, nga bagong arka sa kasugtanan, o lingkuranan sa kinaadman. Aron pagbutang namo ni Kristo sa taliwala sa among mga katilingban, matagamtaman namo unta o makit-an unsa kanindot nga ang kaigsuunan nga magpuyo nga malinaw o mahiusahon, nagapas-an sa usag-usa, nagailak uban sa naghilak, nakigudyaka uban sa nagkalipay, o sa tanang butang maanaa ang kinaiya sa imong anak, si Jesucristo. Dugmo ka ang ulo sa yawa, samtang kami magpadayon sa among walay kahimutangang pagpanaw, ngadto ni Jesus, pinaagi kanimo. Opot may ngabirin sa kaupayan, dilunta kami kapuyan sa paghimog maayo, o sa among makanunayong paningkamot, nga maangko namo ang pagpakiguli, agaka kami ngadto sa tanang matuod, sa tanan nga tapos tahuron, sa tanan nga matinud-anon o putli, hamili o takos nga daigon, aron sa ingon nga pagpaagi sa pagpuyo, maangkununta namo ang Ginoo sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo sa nobina sa ikawalo kaadlaw. Ikaw ang among gihigugma maglilipay sa mga kalag nga nagsubo, tungod sa mga kayugot o kahangol nga maoy nakasakit kanila.
Ikaw, Senyora, amahal nga mutya, nga hingpalgan sa imong anak, nga bilinhon sa Dios. Kay bisan unsa nga imong pangayoon, tugutan kaniya. Nahinumdum ka ni atong makasakit nga giantos mo sa pagtan-aw nga miagas. Sa pagtan-aw nga miagas ang mahal nga dugo sa imong santos nga anak sa ikawalo ka adlaw siyang pagkabata. Nagaampo kami kanimo nga kaluyan mo ang among mga kasubo ug dili ka mobiya kanamo. Iampo mo kami sa Dios nga tagaan kami niya sa among gipangayo ni ining nobena. Matuman untang niyang pagbuot ug muswag ang pagtuo sa kalibutan ug ang among kalipay diya sa himaya. Amen. Mga pangamuyo, Maria upaya kami. Maria upaya kami. Kun kanusa gibati namo ang pagkaubos ug kasakit. Maria upaya kami. Kung kami nagkawang o gipaitan sa among kapakyasan. Maria upaya kami. Sa gibati namong panlimbong o panluib sa kaygalaan. Maria upaya kami. Sa among kalibganan o pagbaduha. Maria upaya kami. Maria pangaliyahi kami. Maria pangaliyahi kami. Kung kami gisakit sa mga sala o gilisang sa mga kagahapon. Maria pangaliyahi kami. Kung dili na makalihok tungod sa mga sakit o kawadon. Maria pangaliyahi kami. Kung kami nabakul tungod sa mga kahadlok o kabalaka. Maria pangaliyahi kami. Kung kami nagmasakiton, gibatig kahuyang o pagsalikway. Maria pangaliyahi kami. Sa among kapukan tungod sa kamatayon sa mga minahal. Maria pangaliyahi kami. Maria tabangi kami. Maria tabangi kami. Kung gilimdan kami sa katarungan o gibatig paglutos. Maria tabangi kami. Kung kami walay sabti o nasakitan tungod sa katahap. Maria tabangi kami. Kung kami gibiay-biay o gikatauan. Maria tabangi kami. Kung kami gisalikway wala tagda o giantaw. Maria tabangi kami. Kung kami gipakaulawan o gisawsawan sa mga tabi. Maria tabangi kami. Maria iampo kami. Maria iampo kami. Kung tintalon kami sa pagtuo nga kami labaw sa tanan. Maria iampo kami. Kung kami dili matinud-anon sa among mga buhat o katungdanan. Maria iampo kami. Kung tintalon sa pagpakabungol sa mga kinahanglanon sa uban. Maria iampo kami. Sa dili namo pagpakighiuli tungod sa among nasamdang garbo. Maria iampo kami. Kung kami mawad-an sa paglaom ug magampo dayon. Maria iampo kami. Maria giyahi kami. Maria giyahi kami. Kung kami mawad-an ug pagsalig ug manaway na lang sa uban. Maria giyahi kami. Kung kami may kahadlok sa among panagdaitay. Maria giyahi kami. Kung kami anaa sa kahagit-ot ug walay kaduulan. Maria giyahi kami. Kung batiun namo ang kalaay ug walay padulngan sa kinabuhi. Maria giyahi kami. Kung batiun namo ang pagkamasinupakon ug sa dili pagdawat sa kabubuton sa Ginoo. Maria giyahi kami. Maria ikaw among inahan. Maria ikaw among inahan. Kung atubangon kami sa tanang mga suliran. Maria ikaw among inahan. Kung batiun ang kakulang ug walay kalampusan sa among trabaho. Maria ikaw among inahan. Kung kawad ag kadasig, kay walay mo ila sa buhat namo. Maria, ikaw among inahan. Kung may kakulian tungod sa mga kahuyang alawas nun o espirituhanon. Maria, ikaw among inahan. Kung kanusa dili kami kaatubang sa mga kausaban sa panaw sa kinabuhi. Maria, ikaw among inahan. Mag-ampo kita tanan. Ginoong Dios, gipadala mo ang imong bugtong anak, nga gipanamko ni Birhen Maria. Nga mao ikaw payan sa imong katawhan. Pinaagi sa mga pag-ampo sa iyang inahan. May kaplagan unta namo diya kaniya ang imong hingpit nga pagkamaluluyon o magdalag panalangin nga to sa tanan nga naa sa imong palibot. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og nagahari uban kanimo og sa Espiritu Santo. O sa ka Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Gusus,
Atagi kami, Senyora, sa kalipay o kapayan tungod sa among kalisdanan. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay o kapayan tungod sa among kalisdanan. Kaysa langit o yuta, ikaw ang himayang lunsay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay o kapayan tungod sa among kalisdanan. Ang mamingaw ug masulubong Senyora, imong tabangan nga nagsubo sa imong pag-amuma, kag itugyan man kanimo ang paglipay kanamo. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang mga panabang sa imong gahum mao'y magabadbad sa mga alaot nga dihag, kun ikaw ilang pagatawgon kanimo sila mulaom sa ilang kalipay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Sa dagat nga kalisangan sa magsasakay nagasangpit sa imong gahum ug sila masaligon busa imong tagaan sa kalinaw ug kahusay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Dagan ang nagpahayag nga ikaw ang ilang kaayo, kahipalga nila ang tambal diha kanimo. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Kanimo nagtuwag ang nagtinga kay sa katapusan unya, ikaw ang kahayag ug dayon usab atagan ug maayong kamatayon. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Tungod sa dagang kamatuuran sa hilabihan mong kaayo, midangop sa kaluoy mo ang may kasalanan aron sa kasakit sila unta makalikay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang mga taong matarong mangayo sa imong panabang aron likayan ang mga dautan, busa imo silang luwason ug ilikay sa panulay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang mga kalag nga atua sa kasakitan, ikaw man ang gisaligan sa ilang pag-antos aron dali nga matapos ug mudangat ng ilang kalipay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Palihog manindog. Salve Regina, Mater misericordiae, Vita dolcilo, Es fes nostra salve. Ad declamamus exoles feli hevi, ad desosperamus gementes et flentes in hac lacrimarum vale. Iha ergo advocata nostra, Elios tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tuae nobis, post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O dolces Virgo Maria. Mag-ampo kita, tanan. O Ginoo nga among Dios, salamat sa tanan mong kaayuhan ug grasya nga imong gihatag alang kanamo, labi na sa paghatag nimo kanamo kang Santa Maria nga inahan sa imong anak, nga among Birhen ug inahan sa kahupayan. Dawata ang among mga pag-ampo ug mga halad, ug ligon ang among pagtuo, aron makapadayon kami sa pagpuyo sa maayong Kristohanon. Among itugyan sa mga beren sa kumpayan, ang among mga kabatanunan, ang among Santo Papa Francisco, ang among mga kaparian, ilabinagayod ang among kura paruko si Father Rene Villalino, ug ang iyang mga parokyal bikers, ug ang ilang makaabag. Labaw sa tanan ang among Pangulo sa nasud, hinautunta nga makabut namo ang kalinaw nga gisaad ni Jesucristo. Amen. Midangup kami sa imong panabang, Santang Inahan sa Dios,
nga dili mo unta ayra ng among mga pangamuyo sa among mga gikinahanglan. Hinunua, luwas na gihapon kami, may mayaon o dalaygon nga berhen sa mga kadautan nga tanan. Iyampo mo kami o santang inahan sa kahupayan. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Yesu Kristo. Ato nang nasaulog ang pagnubina alang sa beren sa kahupayan. Magulat kita sa santos nga misa. Manalangin ka nato ang Ginoo. Sa ngalan sa mahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon. Chopanes Lanorias Cereso Cereso Lanorias Cesar Lanorias Antonia Consolacion o sa namakalag sa Purgatorio offered by Albert Masicampo. Pabisa lang sa kalag ni Rodolfo Modista Crisanto Cristituta Luis Pilar Leticia Rufo Erning Alfredo Elsa Pilahio Crescencia Meriam Razel, Protasio Agustin, Arcadia, Francisco, Lily, Bibilin, Andres, Andrea, Jeffrey, Lucia, Clara, Mading, Bernardina, Crispin, Carmen, Cesario Sr., Cesario Jr., Noel Hortilano, sa makalag sa Purgatorio, offered by Gudes and Saison family. Mass petition for fast healing and fast recovery of Teresita Gudes. To take away from all natural disaster, calamities, and COVID-19, offered by Gudes and Saison family. Thanksgiving Mass for all the blessings received and good health, offered by Gudes and Saison family. Pamisa alas na nakalag sa Purgatorio, offered by Liliusa Pagao. Alang sa kalag ni Lilian Abad, ana pamisa Abad family. Alang sa kalag ni Lani Dominador, Erning Toreng Victorino Jr. o Grody, offered by Victoria. Alang sa makalag ni Lani Luciala Victorino Elvis Alijo Romana o Nuna, offered by Victoria. Thanksgiving Mass from Minja Enterprises, offered by Michelle Lim and family. Thanksgiving Mass from James Enterprises. Alang sa makalag, ni Porferio Bacalso, Concisa Bacalso, Felix Glenn Bacalso,
Gila Bacalso, Lucila Bacalso, Felix Navares, Remihia Navares, Husigani Navares, ug Alma Alquezula, offered by Dulce Navares. Mass petition to grant the appeal to the U.S. government regarding their unemployment claims offered by Evangeline Supapo. Mass petition for safety for frontliner Juan, Jeneline, Greta, Glenn, Gina, Zhao, Edgar, Harold, Averill, and Jenny. Alang sa kalag ni Artemio Lascunia, offered by Leonora Lascunia. Pamisa alang sa kalag ni Aurelio Intervention. Thanksgiving Mass to Senior Santo Niño, offered by Malin Labrado. Thanksgiving Mass for the 90th birthday of Victor Joseph Caberte, for all the blessings received, guidance, and good health for the whole Buzon Caberte families. Misa pasalamat sa mga grasya na dawat sa ika-9th birthday of Asi Anika Bularon, offered by Marimar. For the souls of Basilio, Danilo, Felipe, Florencio, Domingo, Felisa, Tranquilino, Eleuteria, Felomino, og Perlita, offered by Mr. Anisis Laurel Quiachon. For the souls of Florencio, Adelaida, Nicolas, Simeon, Norma, and Teresita, offered by Evangeline Supapo. Alang sa kalag ni Eusebia Villacampo, offered by Teresito Villacampo. For the soul of Romulo Pinote, for his death, 7th death anniversary, offered by Iko Anote Pinote. For the souls of Brenda Pinote, Crescenciana, Manlusa, Demosthenes Manlusa, Baby Jack Pinote, Victorino Cabaral, Julian Pinote, Ereneo Pinote, Apat Coino, Gil Troya Ogarinia Pinote, offered by Aiko Pinote. For the soul of Lillian Abad, offered by Junre Tapil. For the soul of Minda Lim and all souls, offered by Michelle Lim and family. For the souls of Lolito, Flor Delisa, Condrado, Saturnino, Jaime, Desideria, and all souls in purgatory. Alang sa kalag, ni Patricio, Maria, Graciano, Cleofe, Ignacio, Erlinda, Antonio, Zinaida, Rodolfo, Esperanza, o sa namakalag sa purgatorio, labi nagkantong wala na'y naghandong kanila. Misa pasalamat, offered by parishioner. Alang sa kalag, ni Maricho Canoy, Jose Mahilom, Junisha Mahilom, Elisa Oras, Pina Mahilom, Francisca Mahilom, Leonardo Oros, Leonelo Mahilom, Melusita Mahilom, Rufina Mahilom, Chudora Kilaton, Maximo Kilaton, Leoncio Kilaton, Angelo Kilaton, Teresita Kilaton, Nicomedes Montibon, and Christian Impas, offered by Labay and Kilaton family. Alang sa mga kalag, nila ni Pipina, Udon, Bonifacio, Anacorita, Luciana, Alberto Sr., Alberto Jr., Claro, and all souls in purgatory, offered by Ruby, Cuevas, and children. Alang sa kalag ni Yap, Alfredo Yap Buzon, for the soul of Edwin Tan, offered by Sheena Angeli Cajes. For the soul of Catalino Badajos, offered by Badajos family. Alang sa kalag ni Potenciano Arquido, ug alang sa kalag ni Lita Alboroto, offered by Raagas and Arquido family.
Thanksgiving Mass for all the graces received, and Mass petition for healing of weakness against the neighbors, people, co-workers, co-crews, and other co-workers, and Mass petition to bless their plans and for good health, to be guided by the Holy Spirit of all their decisions and actions. Offered by Rafael Valmores, Fabiolita Valmores, Farami Valmores, and Jane Marie Valmores. Daghang salamat. Welcome to our 8-day Novena Mass. For our decorators, residents of Sunshine Village, residents of Villa Leonarda, and residents of Urban Core. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Manindugang tanan. Yeah.
Sa ngalan sa mahan og sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesu Kristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, gianak ni Maria nga birhen ang imong gipadala nga imong bugtong anak nga maoy kalipay sa imong katawhan. Pinaagi sa mga pangaliya sa iyang inahan, itugot nga makakaplag kami diha kang Kristo sa kapuno sa imong kaluoy, ug makadangat sa mga panalangin niini alang kanamong tanan. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Giingnan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tighimog kolon, ug didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa, miadto ako ug didto nakita ko ang tighimog kolon nga nagtrabaho. Kun makita gani niya nga usa ka kolon, dili maayong pagabuhat. Iya kining usbon pagmasa ug buhaton ug laing butang. Unya, giingnan ako sa Ginoo, dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel? Ang gihimo sa tighimog kolon, kamo ania sa akong kamot, ingon sa minasang yuta, diha sa kamot sa tighimog kolon. Ako, ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila kansang inabang mawang Dios ni Jacob. Bulahan sila kansang inabang mawang Dios ni Jacob.
Daiga ang Ginoo, o kalagko. Daigon ko ang Ginoo, sa tibuok ko ang kinabuhi. Awiton ko ang kadayganan sa akong Diyos, samtang buhi pa ako. Gulahan sila, kansang hinabang mawang Diyos ni ako. Ayaw ibutang ang imong pagsalig diha sa mga kadagkuan. Diha sa tao din walay kaluwasan. Sa pagbulag sa iyang kalag, mubalik siya ngadto sa iyang yuta. Niadtong adlawa, mawagtang ang iyang mga laraw. Gulahan sila, kansang inabang mawang Diyos ni ako. Bulan siya kansang hinabang, mawang Diyos ni ako. Kansang kalauman, anas sa Ginoong ay iyang Diyos. Nga mawi nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa kadagatan ug sa tanan nga nakanila. Gulahan sila, kansang inabang mawang Diyos ni ako. Gulahan sila, kansang inabang mawang Diyos ni ako. Manindugang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inigapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron sa paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isunod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga magkuhag bag-o og karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilo ni ining mga sambingaya, mibiya siya ni adtong dapita.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod ang tanan. Karibansilik ka dikta dili antornos trilita. Mayong gabi ikanin yung tanan. May gabi isa, Father. Una sa tanan, akong pasalamat sa atong Padre Cura, si Padre Ren, o ang mga pari nga Recoleto. Si Padre Ren, akong maestro sa nag-eskwela po theology. Mauna nga, maglisod kong baliban. Bitaw, akong pasalamat nga gitagaan kong higayon nga makauban ninyo nining atong pagpangandam sa ato ang maabot nga piyesta. Niya na takaroon sa ikawalo, nga adlaw sa atong pagpangandam sa kapiyestahan sa Our Lady of Consolation o ang Birhen sa Kalipay. Uban sa atong tema, just look above and know that you are blessed with His love. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, kung ato bayang tan-awon ang atong mga pagbasa karong adlawa, na makaingon ba yata nga bulahan ta kay gihigugma kita pag-ayo sa Dios? Si propeta Jeremias sa atong unang pagbasa giingnan sa atong Ginoo sa pag-adto sa balay sa tighimo ug kulon kay didto ihatag sa Ginoo ang iyang mensahe. Sa pag-abot didto ni Jeremias, na iyang na kita ba kung giun sa pagbuhat ang kulon? No? Na kung dili gani kini maayo pagkabuhat, usbon kini pagmasa o paghulma, hangtod nga mahibong perfecto siya, hangtod nga mugawas ang iyang pagkaanindot, nga dili hiwi ba? No? Ugmingon ang Ginoo kang Jeremias, dili ba nahimo ko kaninyo ang gihimo sa tighimog kulon? Kamu ania sa akong kamot, sama sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kulon. May mensahe sa Dios ngadto kang Jeremias. So my dear brothers and sisters, God is a loving and patient creator. In our first reading, makita nato nga He is at the Father's will, asking our permission to mold us into His image. When we rebel and eventually fall, He gently picks us up, no? Yatang kuhaon. And carefully removes all dirt. He then patiently trusts again with skillful care and mold us into the shape of which according to His wisdom and the very best for us. So ingon ni ana ang pagkigugma sa Dios, alang kanato ba o kini ato ba yang mabatyagan kung kita ukab lang sa pagdawat kaniya o kung aware ta sa kanunay sa iyang presensya. Just look around, my dear brothers and sisters, ug makita nato unsa kita kabulahan. Just look above ug ma-realize nato kung unsa kita kagihigugma sa Dios. Ug mao baya pud ni ang mensahe sa atong ebanghelyo karong adlawa? Diha sa atong ebanghelyo gipasaligan ug gihatagan kita sa Dios og kasiguruan nga dili gud ta niya biyaan ug nga dili gud ta niya pasagdan. Si Jesus mingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Nakakita na matag baling, no? Kanang baling wa joy di makuha. Mga kaigsuunan ko, sa pagkakuha sa tanang matang sa isda, kini nagpadayag lamang nga ang Dios naghatag kanato og assurance that God does not discriminate
and no one is excluded from His loving plan. Tungod kay kita iya manggihigugma, ug tungod niing maong paghigugma, ang amahan ni padala sa iyang bugtong anak na himong tao sa makanato gawas lamang sa sala, ug miula sa iyang kinabuhi tungod ug alang sa atong kaluwasan. Mga kaigsuunan ko, kitang tanan gitawag sa pagsunod kang Kristo. Ug sa atong pagsunod kaniya, dili baya ikalimod nga makasinati tag mga kalisod. Sa atong pagsunod ni Kristo, dili ikalimod nga mubati tag kabalaka ug kahangawa. Sa atong pagsunod ni Kristo, dili ikalimod nga mubati kitag kahadlok. Sama sa atong gibati karon, sama sa atong giatubang karon nining panahon sa pandemya, nakasinati kitag kalisod tungod kay daghan kanato ang nawagtangan og trabaho. Nakasinati kitag mga kahangawa og kabalaka unsa unya mahitabo nato sa sunod nga mga adlaw. Nakasinati tag kahadlok nganuman kay basin unya ug mataptan ta sa virus, lisod magkasakit, masakit ka karon, mag-inusara ka, no? Labi na kung masakit ka nining virus sa, why magbantay nimo? Dadon ka sa isolation facility. Kung mamatay ngani, why misa? Diritso lubong, mingaw way bilar, na lisod. Katubi taong pag anayatong buwan sa Mayo, hintawag ko sa mua akong ginan na akong mga parintik, akong mga ginikanan, ayaw taon mo usog kamatay rong panahona kay way misa, di pong kumakauli, no? Diritso lubong, perting mingawa. One week after, namatay bito na igsuon sa kong lulo. Wadyo ko kauli, wapod misahe, gidiritso laglubong, bisag wap mamatay sa COVID. Na? One week after, namatay po di ang kamagwangang anak. Wagi hapoy misa, gidiritso laglubong. Na? Lisod. Lisod kaayo. Ugmao nang di ta matingahan nga mubati ta usahay og kahadlok, no? Unya, kung masakit pagyud ka, dako kay kagbayro nun, sakit kay sa bulsa, masakit pa kung ang imong pasyente mitaliwan, namatyan pa ka, napakaydako kayong bayro nun sa ospital. Sumaw ni ang atong giatubang karon. Apan taliwala niining tanan, mga kaigsuunan ko, atong hinumduman nga ang Dios ana gayud uban kanato sa kanunay, dili ug dili kita niya biyaan ug pasagdan. Imbis nga maguulta ug mahadlok mulaom, no? Kita kaniya ug hugtan pa nato ang atong pagsalig ug ang atong pagtuo ug paglaom. Hangad sa Dios diha sa atong mga pag-ampo. Just look above and know that you are blessed with His love. Sa libro ni Propeta Isaías, chapter 41, verse 10, unsa may giingon sa Ginoo. Mingon ang Ginoo, ayaw kahadlok, kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka, kay ako, mawang imong Dios. Ligulon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Atong hinumduman, dili baya mamakak ang Ginoo sa iyang mga saad. Dili sama nato usahay, na? So atong i-claim ang iyang saad, no? Ug sa ato sab, ug ato sab nga hinumduman, nga luyo nining tanan nga atong giatubang karon, wa kita mag-inusara. Nga naman, kaya na kita'y inahan ang mahal nga Birhen Maria nga naguban kanato sa kanunay.
sa tiilan sa krus ni Kristo kita iyang gibilin ngadto sa iyang inahan. Ug mao na nga luyo ning tanan, hinaut unta kita mo barug nga dili kita mawad-an og paglaom nga sama ni Maria Santissima nga nagpabiling nagbarug sa tiilan sa krus ni Kristo, kita unta pabilin pud nga magbarug nga lig-on taliwala sa mga pagsulay nga atong giatubang karon. No? So dunay assurance ang ato ebanghelyo ron nga di tanya biyaan ug di tanya pasagdan. Gawas nga dunay assurance ang ato ebanghelyo ron nga di tanya biyaan ug pasagdan, duna usab kini warning ang atong ebanghelyo ron. Naay assurance, naay warning, no? It is a warning that there will be a final judgment, that there will be a final reckoning sa atong ebanghelyo. Sa dihang diha na sa Dublin sa lanaw ang mga mananagat, unsa may ilang gibuhat nang hagpat sila sa mga isda, no? Ilang gihagpat ang isda, ang maayo gisulod nila sa bukag, ug ang walay pulos ilang gisalibay, na? So my dear brothers and sisters, the sorting of fish refers to the end of time where there will be separation of good from bad, of sheep from goats. Mao na nga giawhag ta sa kanunay sa pagpuyo og usa ka matarong og ligdong nga kinabuhi, no? Nga mangandam ta sa kanunay ngano man kay sa katapusan moabot ang adlaw sa paghukom, din kita paghukman sa Dios. Si San Pablo sa ikaduhang sulat ngadto sa Korintos siya miingon, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang paghukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo daotan dinhis kalibutan, na mao mangandam ta. Ngano mangandaman ta? Matud pa na Jesus sa ebanghelyo ni San Marcos, ni San Marcos kung wa ko masayop, unsa may giingon, kay moabot ang tao, ang anak sa tao sa oras o sa panahon nga wala ninyo siya damha o paabota, na? So mao nang mangandam ta diha sa atong pagpaningkamot, sa pagpuyo o sa kaligtong nga kinabuhi, o kumapuyo tag o sa kaligtong nga kinabuhi, ah, there is an assurance of being with God forever. Kung maningkamot kita sa pagtuman sa iyang mga sugo, ah, we will never be thrown away apan makadawat hinoon kita sa mga ganti, no, dito sa gingharian sa langit. So mga kaigsuunan ko, hinumdumi nga bitaliwala nining tanan nga atong giatubang karon ang Dios anaa kanunay uban kanato ug di gyud niya biyaan ug pasagdan kay iya matang gihigugma, na imbis mawag tangan tagpaglaom, imbis mo surrender ta, mas musalig hinuon kita kaniya. Amen. Hinaut unta nga ang mahal nga Birhen Maria magamping kanato sa kanunay nga iya unta kitang giyahan padung sa iyang bugtong anak ang atong Ginoong Hesu Kristo. Palihog manindog. Magampo kita sa Dios ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos ug mutuaw kita. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibuok kalibutan nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tong nasud nga Pilipinhon nga musalig kita sa tong magbubuhat ug modagop kita kaniya nga masaligon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga mamasakiton nga natapdan ining COVID-19, makabatunaw og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami.
nga mga nagalagad sa mamasakiton o ubang hutong sa katilingban. Makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang kanila nga mihalina, nga makadangat na sila sa bangkete sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga iiway unta kita sa Dios ning hulga sa COVID-19 o nga unta muhunong na unta kini maong pandemya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Diha sa kahilom sa tong kasing-kasing ato karong ipadangat ang atong mga katuyuan ngadto sa Dios. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing. Og higugmaon namo ang tanang tao sama sa imong paghigugma kanila pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ang tanan. Soon pagampo kamo aron ang ako gang iniyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santos nga amahan sa among pagsaulog nining pangilin aron pagpasidungog sa bulahan nga Birhen Maria, dawata ang mga gasa nga among gihalad gikan sa mapaubsanong mga kasing-kasing. Itugot nga kami nga nahiusa sa sakripisyo ni Kristo, makatagamtam sa imong kalipay dinhi sa yuta ug sa pagtanaw sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong mataron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angayong mataron gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayig kami, magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak,
pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao sa Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangi mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningad to sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, upang hinom ka mga tanan gikan niini, kay kini, mawang kalis akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na Panginoon. Si Kristo, si Kristo, si Kristo.
Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, ug himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Agustin, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karo magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoo Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing palaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako. Ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa sana, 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 sa
Manindugang tanan. Magampo kita. O Ginoo, gibuhong mo ang imong katauhan nining sakripisyo sa Pasko. Kami nga nagsaulog sa dumanan sa inahan sa imong anak, magsangyaw sa iyang pagkabanhaw diha sa paglaom ug kalipay sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mangluhod ang tanan. Orasyo Imperata batok sa coronavirus. Kitang tanan. O Diyos sa mong mamahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa mong panginahanglan. Ngaunta panalipdan mo kami batok ining hulga sa COVID-19. Nga mikalas na sa pipila ka makinabuhi ug daghan ang napektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga giyatagan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpagkang sa paguyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga unahuna sa mabatid sa medisina nga magaling maunta sila sa masakiton, inubanan sa kantigo ug diniugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangitaw kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit, nga may balikunta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa nanginahanglan. Kiniyam ni pangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagatuyong nagahari uban karimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano. Nuestra Senora de la Salon. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Ezekiel Moreno. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pasalamat. Maayong gabi kanatong tanan. Sa atong ika-8 nga adlaw sa atong nobinaryo, painungod sa ato ang mahal nga Berhen, inahan sa kaupayan. Atong hatagan sa pagpasalamat niining maong mga sumusunod, mga kauban nato sa buhat. Ang atoang mga members sa mass councils, lectors, the extraordinary ministers of the Holy Communion, the collectors, the acolytes, o ang atong choir, the Couples for Christ Choir. Daghang salamat, mga kaigsunan ko. Og sa atong mga decorators, the residents of Sunshine Village, the residents of Villa Leonarda, the residents of Obanpur, sa atong mga pilgrims and offerers, the residents of Sunshine Village, residents of Villa Leonarda, residents of Obanpur, Immaculate Conception Chapel, Iskinider, St. Jude Thaddeus Chapel neighborhood, ug sa Confraternity of Our Lady of Consolation, at the same time sila sad ang nagpahigayon ug naglead sa ato ang rosaryo ug sa nobena, ug sa Charismatic CCRM ug sa Parish Renewal Experience PREX, ug gilabi na gayud sa ato ang mga hermano ug hermana mayores, sila si Mr. and Mrs. Nilo Lastimoso, Mr. Erwin and Mrs. Erna Santiago, og si Mrs. Josephine Lerio. Og sa ato ang main celebrant and humanist, nining ato ang Misa Novena, si Reverend Father Romeo Marco Vitor. Hatagan na to siya sa masipan pakpak. Thank you, Father.
And then additional announcement, ugma ang ato ng bispiras. So ang atong misa sa alas 4 sa hapon ipahigayon og isunod na to ang ato ang prosesyon. So tingali sa atong prosesyon, it might be different. So it might be a way of caravan or motorcade. So only few or limited cars may be allowed. I don't know yet kung pila gayod. So kinahang lang on board ang tanan. Walay maglakaw niini atong procession. Let us always follow the mandatory health standards imposed by the government. Let's always observe government protocols to avoid any infractions of the law. So, ang atong usual nga wearing face mask, and then sanitize always our hands, and we should always maintain the distancing. So, with that, let's prepare for tomorrow and sa ato ang bispiras. And for more information and the details of this, makita na to sa live streaming na to. So, again, always reminding sa ato ang mga fellow parishioners that continue to follow us, like, and share, and the notification bell. So, through our social media, Facebook page, you continue to watch. Unya, sa katapusan, ato ang atagan sa masipang pakpak ang atong mahal nga inahan, ang inahan o ang birhen sa kahupayan. Daghang salamat o may gabi ka na itong tanan. Ugma ang rosary o novena mag-start sa alas 2:30 sa hapon. Daghang salamat. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi kang kinsa na himo kamong tako sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron paghandom sa bulahang Birhen Maria, magdala unta sa mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon o sa mga ganti nga langit nun. Amen. Ugang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukonser unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dadanin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Still
ay madama ko bilang damdamin.